Sa ngalan sa Amahan, og sa Anak, og sa Espiritu Santo. Amen. Ang grasya sa atong Ginoong Hesukristo, ug ang gugma sa Dios, ug ang panaghiusa sa Espiritu Santo manaa kaninyo. Malausap ka rin. Mga igsoon ko ni Kristo karon atong gihandom ang piyesta sa Birhen sa Lourdes. Mga igsoon, maghinulsol kita sa itong mga sala aron maandam kita alang sa pagsaulog sa santos nga misa. Kaluy kami, Ginoo, kay nakasala kami, kanimo, ipakita ang imo, kaluy sa kami, Ginoo. Kristo, kaloy kami. Kristo, kaloy kami. Pakita ang imo, kaloy luwasap kami, Ginoo. Kaluyan unta kita sa Dios nga makagagahom sa tanan ug pasayloon sa atong mga sala. Dadon unta kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. O Dios nga maluluyon, tabangi ang kahuyang namo nga naghandom sa putli nga inahan sa Dios. Itugot nga pinaagi sa panabang siyang pangama, mubarog kami nga madaugon, gikan sa among kadautan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo, imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, og sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Pagbasa gikan sa unang basahon sa mga hari. Sa pagkabalita sa Rayna sa Seba sa kabantog ni Solomon, miadto siya sa Jerusalem aron pagsulay kaniya sa malisod nga mga pangutana. Gikuyugan siya sa daghan kaayong mga sakop. Nagdala silag mga kamelyo nga gikargahan og mga pahumot, daghang bulawan ug mahalon nga mga bato. Ug sa pag-adto niya kang Solomon, gisuginlan niya siya sa tanang mga pangutana nga diha sa iya hunahuna. Ug gitubag ni Solomon ang tanan niyang mga pangutana, wala gayoy wala matubag sa hari. Ug nakadaig kaayo ang Rayna sa Seba sa dihang nakita niya ang pagkamaalamon ni Solomon. Ingon man ang palasyo nga iyang natukod, ang mga putahe sa iyang lamesa, ang iyang mga opisyal, ang pamisti sa iyang mga sulugoon, ug ang kahanas nila, ang mga tiktagay sa ilim nun, ug ang iyang mga halad nga sunugon. Ug ang Rayna miingon sa hari, matuod gayud ang mga taho nga akong nabati didto sa akong yuta, bahin kanimo ug sa imong kaalam. Apan wala ko tuuhi ang mga taho, hangtod nga mianhi ako ug nakakita ko niini. Ang tinuod mao nga ang gisugilon nila kanako, wala ra gani sa katunga sa akong nakita. Ang imong kaalam ug bahandi labaw sa taho nga akong nabati. Bulahan ang imong mga asawa, bulahan usab ang imong mga sulugoon nga kanunay nag-alagad kanimo ug namati sa mga maalamon mong pulong. Dalaygon ang Ginoo nga imong Dios, nga nahimuot kanimo ug nagpahimutang kanimo sa trono sa Israel. Kay gihigugma sa Ginoo ang Israel hangtod sa hangtod. Gihimo kaniyang hari aron ipahamtang mo ang hustisya
ug katarungan. Unya gihatagan niya ang hari ug duulan sa 5 katuneladang bulawan, ug daghan kaayong mga pahumot, ug mga alahas. Wala na gayoy sama ni adto kadaghan sa mga pahumot, kay ni adtong gihatag sa reyna sa Seba ngadto kang hari Solomon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Ang baba sa mataro, nagabungat sa kinaadman. Ang baba sa matarong, nakabungat sa kinaalman. Itugyan ato sa Ginoo ang imong dalan. Salig kaniya ug mabuhat siya. Pasubangon niyang katarong alang kanimo ingon sa kahayag. Masigay ngunod ug tungtutok ang imong katarungan. Ang baba sa matarong, nakabungat sa kinaalman. Ang baba sa matarong nagasulti sa kinaadman. Ug iyang dila nagabungat sa husto. Ang balaod sa iyang Diyos sa nasayang kasing-kasing. Ug ang iyang mga lakang dili masayo. Ang baba sa matarong, nakabungat sa kinaalman. Ang kaluwasan sa matarong ikan sa Ginoo. Siyang ilang dalangpanan sa panahon sa kalisod. Ug ang Ginoo nagatabang kanila nga nagaluwas kanila. Diling gawas niya sa dautan, o giluwas siya kay midangop man sila kaniya. Ang baba sa matarong, nakabungat sa kinaalman. Malindog palihog. Ang Ginoo manaa kaninyo. Malaos. Pagbasa gikan sa santos nga ebanghelyo sumala ni Marcos. Bayawan ikaw, O Ginoo. Unya gipaduol pag-usab ni Hesus ang panon sa katawan ug miingon siya kanila, pamati kamong tanan ug sabda ninyo kini. Bisan unsa ang mosulod sa baba sa tawo, dili makahugaw kaniya. Ang makahugaw sa tawo mao kadtong mugula kaniya. Sa pagbiya na niya sa panon sa katawahan ug pagsulod sa balay,
Ipangutana siya mga tinunan, mahitungod ni ining mga panultihuna. Sa inyong panabot, sama ra nga kamo sa uban, mitubag si Jesus kanila, wala ba di ay kamo makasabot? Bisan unsa nga mosulod sa baba sa tao, dili makahugaw kaniya. Kay kini dili man mosulod sa iyang kasing-kasing, kundili ngadto sa iyang tiyan, ug unya mugula usab sa lawas. Sa pagsulti ni Jesus niini, iyang gipahayag ang mahimong kanon ang tanang pagkaon. Og mipadayon siya sa pag-ingon, ang makahugaw sa tao mao kadtong mugula kaniya. Kay gikan sa sulod, gikan sa kasing-kasing sa tao, manggula ang mga daotang hunahuna, pagpakighilawas, pagpangawat, pagpatay, pagpanapaw, pagkaibog, pagpanlimbong, kalaway, kasina, pagbutang-butang, pagpagarbo, ug pagbinuang. Kining tanan nagagikan sa sulod sa tao, ug maoy makahugaw kaniya. Ang ebanghelyo sa Ginoo. Daigon ikaw, O Kristo. Sa una sa elementary pa ko, masabado mo na iting limpios among balay. Unya tungod kay Sabado, ang huna-huna sa usa ka bata mula agyod. Pero sa una dili ko makalaag o dili makapanglimpyo sa among balay. Unya sa akong pagdali-dali, ang tanang hugaw nga naa sa among kwarto sa sala, akong ipangsuksok ilawom sa katre, sa aparador. Nga moingon ko, mama, limpyo na. Pwede na ko mulakaw. Pero sa mama, wise pod, dili mo tanaw diha, kundi iyang panglilion ang ilawom. Ug magdag sa ilhig moingon, unsa man day ni? Di ni hugaw. Mo nang malangan gyud ko, hangtod nga di na lang hidoon ko makalaag. Mga igsoon ko ni Kristo, sayod ko nga kitang tanan, labi na sa atong panahon karon, ma-focus gyud das mga panggawas nga mga talan-awon. No? Dili ta ganahan nga dunay hugaw, ug dunay hugaw atong tabunan. No? Gani, panahon sa fiesta, or dunay kalihukan sa panimalay o sa bisan asang dapit, ang hugaw ato yung pang taptapan, pang taguan, para ang madayag, ang nindot. Pero ang ato ebanghelyo karon, nagtugaan ka nato, unsa man di ay ang makahugaw sa tao. Og si Jesus miingon, ang makahugaw sa tao, dili ang musulod kaniya, kundili ang mugawas gikan kaniya. Unya, gipamahugatan ni Kristo ang kasing-kasing. Mingon siya nga, kung ang kasing-kasing sa tao, diha magsugod ang gitawag na tug gugma, gitawag na tug kaluoy, apan diha usab sa kasing-kasing sa tao, magagunad ang daghan kaayong mga bati sulod kaniya. Pagdumot, kasuko, kalagot, ug katong dimension sa atong ebanghelyo karon, ang atong mga kahuyangan ug ang atong pagkamakasasala. Nga diin mo hinungdan nga makaamong kita sa ubang tao ug mo hinungdan na makawagtang sa maayong relasyon sa usag-usa ug labaw na gayod diha sa atong panaw sa pagtuo. Gani, mo focus na kita sa mga nindot nga mga talan-awon. Gani, dali kaayo ang paghukom, subay o pinasikad
sa atong makita. Og tan-aw na to murag pobrehon ni, pwede ra na, o anon, isig-isigon. Pero dato gani, ipahiluna na to, labi nagnindot og sanina, dunay sakyanan, pero wala ta magtan-aw sa kinaiya sa tao. Ug mao ni ang giingon ni Jesus nga ang tao mutan-aw diha sa appearances, pero dili sa kasing-kasing. Apan ang Dios magtan-aw kanato sulod sa atong kasing-kasing. Ug mao ni ang hinungdan mga igsuon nganong mahugaw ang tao. Iingon bitaw niya, makaon na to bisan unsa. Kay nigkaon na to, pusod sa atong tiyan, mugawas sa atong lawas. Pero ang mga butang, sulod ka na to, mugawas sa atong baba. Ug mao ni hinungdan usahay, daghan tag kontra, daghan tag kaaway, nga diha maggunad tanan, dias karsada, bisan asang dapit, sa panimalay, magsirok na gani mga bata, saka na din atong dugo, gikan sa kasing-kasing, kasulti tagbati, daghan na kay tag nasulti og nabuhat nga dili maayo. Mga igsuon ko ni Kristo karong adlaw, atong gipasidunggan ang Birhen sa Lourdes sa iyang pagpakita ngadto sa France sa Lourdes ni Bernardita. Usa ka bata nga kabos, masakiton, ordinaryong tao. Kini nagpahinumdom kanato nga og gusto tag kaayuhan dili lamang sa atong panglawas kundi diha sa atong kasing-kasing, kinahanglan magpaubos sa kaugalingon. Karong adlaw, gihandom sa simbahan nga mao ni ang adlaw or gitawag nato og World Day of the Sick. Alang sa tanan nato mga masakiton nga mga igsuon, pag-ampo nato alang nila sa ilang mga balatian. Pero doon na pa'y mas labaw nga sakit nga lisod kay tambalan. Kanang sakit kung ang ato ng kasing-kasing puno na sa kahugaw, puno na sa pagpakasala. Kanang dili na ta kantigo mahigugma, dili na ta kantigo maluoy, dili na ta kantigo mo sabot sa mga kahuyangan sa uban. Ang atong tan-aw sa atong kaugalingon, kita na lang yo'y sakto, kita na lang yo'y maayo. Mga igsoon ko ni Kristo, pangayuon nato sa atong mahal nga inahan, ang Birhen sa Lourdes, ang kaayuhan dili lamang sa lawas, kundi sa atong kalag o sa atong kasing-kasing. Always remember, my dear brothers and sisters, at the end of our life, there is only one criterion: love. How do we love? Ug mo ni pangutanas Ginoo pohon, iniabot na to didto dili ta pangutanon unsay atong nahuman ning kalibutana, unsay atong na-acquired ning kalibutana, kundi how we love. Giunsa nato paghigugma ang atong isig katawo. Ug wala man ay graduhay, wala na'y padatuay ang paghigugma. Isip mga sumusunod sa Ginoo, atong pangayuon niya nga unta, ang atong kasing-kasing, putli og tiunay. Mangayo ta nga unta ang atong kasing-kasing, kasing-kasing nga mapaubsanon, kasing-kasing nga way laing gitinguha ang gugma og kaluoy. Ug mao kana ang pinakanindot nga kaayuhan sa lawas ug kalag. Amen. Palihog manindog, mga pag-ampo sa katawhan. Alang sa Kristohanon, walay laing mas labaw nga balaod kaysa balaod sa gugma.
Magampo kita nga magmatinud-anon kita ni ining maong balaod, ug diha sa atong pagbansay sa relihiyon, muingon kita, Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Ngang simbahan sa kanunay magbag-o ug magputli pinaagi sa mga pulong sa Ebanghelyo ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga pinaagi sa atong mga buhat, sa gugma, madala nato ang paglaom ngadto kanila nga nawad-an niini. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang atong mga kasing-kasing mapuno sa matinud-anong tinguha sa pagkinabuhi alang sa usag-usa, sa ingon magsimba kita sa Dios diha sa Espiritu ug sa kamatuoran. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang mga masakiton ug ang mga himalation upayon samahan sa tanang gugma o kaluoy. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga imo untang isipon nga takusong aposlanon alang kanamo, nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Nga ang tanang nangamatay, natong mga kaigsuunan, mutipon sa tinuod nga pagsimba dito sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Langit no nga Amahan, putlia ang among mga kasing-kasing. Sa ingon, dili kami mawala sa among tumong sa paghigugma kanimo, labaw sa tanan. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Mga igsoon, pagampo kamo, aron ang ako o ang inyo mga sakripisyo, dawaton unta sa Dios nga Amahan, makagagahom sa tanan. Dawaton unta sa Ginoo sa sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan. Alang usab sa atong kapuslanan ug sa tibuok nga santos nga simbahan. O Ginoo ang pagkatao sa imong bugtong anak, makatabang unta kanamo ang natawag gikan sa Birhen, nga wala makakabus hinunuan na kasantos sa tibuok nga kadungganan sa inahan. Sa pagluwas niya namo sa among mga kasalanan, naghimo unta nga makapahibuot kanimo ang among mga gasa. Kini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaa kaninyo. Wala usab kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw nga sa Ginoo. Magpasalamat kita sa Ginoong atong Dios. Angay pataro. Santos nga Amahan, Dios nga tunhay ug makagagahom sa tanan. Angay ug matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay ug sa tanang dapit nga magadayeg kami sa mga kahibulungan sa imong grasya diha sa among pagpalandong sa kahimpitan sa tanan nimo mga santos. Sa pagsaulog sa handumanan ni Maria kanunay Birhen, mao'y dako namong kalipay ang paghimaya sa imong gugma alang kanamo. Diha sa mga pulong sa iyang awit sa pasalamat, pagkakahibulungan sa imong nabuhat sa tibuok kalibutan. Ang tanan nga kaliwat nagaambit sa imong gugma nga walay kinutuban. Sa imong pagsudoong sa kamapaubsano ni Maria imong alagad, imo siyang gibayaw sa pagkainahan sa manunubos sa tanang katawhan nga mao si Kristo among Ginoo ug busa uban sa mga anghel ug mga santo sa langit nagasangyaw kami sa imong himaya duyog sa ilang walay hunong nga pag-awit. Santos gayud ikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos.
Ipadala ang imong espiritu aron pagsantos ni ini mga gasa aron mahimo kini alang kanamo nga lawas og dugo ni Hesukristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan, mipasalamat kanimo, mipikas og mihatag niini ngadto siyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini niniyo nga tanan og kana. Kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang paagi tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Ipasalamat kanimo pag-usab, mihatag ni ining hadto sa iyang mga tinun-an og miingon. Dawata kini og panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-og tunhay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tawo. Aron ang mga sala mapasaylo, buhata kini, aron paghandom kanako. Atong isangyaw ang misteryo sa pagtuo. Si Kristo namatay, si Kristo namatay, si Kristo namatay. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Hesukristo, nagahalad kami kanimo amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip nga ngayan, nga muatubang og mualagad kanimo. Imo nga kami nga mga lawak, sa lawas og dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan. Imo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo among Santo Papa, ni Alberto nga among obispo, og sa tanang mga pari. Hinumdumi usab ang among mga igsuon nga nangamatay. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dadaas silang tanan sa pagsudong sa kahayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan, imua kaming angayan nga makaambit sa kinabuhing tunhay. Uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose nga iyang bana, uban sa mga apostoles, kang Santa Bernardita, ug sa tanang mga santos nga nagatuman sa imong kabubuton, latas sa katuigan. Uban kanila, amo ikawng daygon, ug amo ikawng himayaon, pinaagi ni Hesukristo, imong anak. Pinahagi kaniya, uban kaniya, ug diha kaniya, gihatagan na kanimo makagagahom nga amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang dungog ug himaya, hangtod sa kahangturan. Karon magampo kita samahan, atong gamiton ang mga pulong pagitudlo kanato sa atong manunubos. Mga nabo nga naka sa panglangit, Pagday ko ng imong ngalan, moabot ka na mo ang imong ginhaingan, matuman ang imong pagbuo, dinhi sa yuta maingon sa langit.
Kalano mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlaw, ug pasayloa kami sa among mga sala. Mayon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka namo. O dili mo kami itugyan sa panulay, ginunuan luwas sa kami sa dautan. Mangayo kami kanimo Ginoo, ngay mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahuna, aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala, ug mahilayo sa tanang kasamo. Samtang nagapaabot kami nga malaumon sa pagbalik ni Jesucristo, among manunubo. Kaino palang gingharian, ang among hingmayan, hangtod sa kahangturan. Ginoong Jesucristo nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala, kundili ang pagsalig sa imong simbahan, og sibo sa imong kabubuton. Hatagi kami sa imong kalinaw, og kahiusa. Ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay, manaa kaninyo. Manaw sa pining. Ipakita ata ang panakinig sunay, panagdait. Sa Diyos, sa mga sa kalimutan. Kaluy kami, matagi kami sa Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan ang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ako angay nga mokalawat kanimo. Panipamulong Apalipamulo mo lamang lamang o mamaayo ako. Manindog palihog. Magampo kita. O Ginoo, kami nangalawat sa langit ng sakramento, nangamuyo sa imong kaluoy. Kami nga nagpasidungog paghandom, kang Maria kanunayng Berhen, sa among pagsunod kaniya, makahimo unta pag-alagad sa ingon, sa angay sa mga misteryo sa among kaluwasan. Ini among gipangayo, pinaagi ni Kristo, among Ginoo. Amen. Amen. So mga igsoon ko ni Kristo, atong iampo karong adlaw, ug adlaw-adlaw, alang sa itong mga kaigsuunan nga mga nagmasakiton, naas panimalay sa ospital, o sa bisan asang dapit nga naghambin sa mga sakit sa lawas, o labi na usab sa sakit sa kalag. Ato silang iampo, o padayon ta nga magsakripisyo alang sa ilang kaayuhan. Ang Ginoo manaa kaninyo, Manaw sa Manasab kanimo. ug manalangin kaninyo ang makagagahom nga Dios, ang Amahan, ug ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad na ang misa, atong dadon ang kalinaw ni Kristo. Salamat. Salamat sa Diyos.